welcome di ay karon sa akong vlog and manlakaw mi karon kay magpa-check up ako manghod o hapon na pa. Ay sa wala na lock. Okay. Wait. Tama. Malik bes, kinabilin ako sa cellphone. Hapon. Mabre. Pagka na lang. So, balik na sa tong montage, no? Arrive na sa tong destination, no? Magmuragi ko kaya magsara sa Mandarin. Okay, second ako. Was? Hindi na sila mo dawat nagpasyente? Pati dari, hindi na sila mo dawat, no? Baby, third hospital. Hoy, unexpected meet up friends! Hi! Oh, ayun po ano? What's up sa inyo mga pa? Lager lang. Yes! Sorry mga classmates day sa akong manghod friends, no? Amoray friends na ako dali sa Pagadian, no? Yes! Bata ba ako? Okay? Bye-bye, friend. Yeah, bye! Diba? Nakoy friends? Sinatingala mo ba nga nung ikatulo na nila mong hospital karon? Well, para ma-inform mo, it's already alas 4 na bes. Mauna nga, wala na kayo doktor, no? Nagadawat. So, yes! Dili kayo na kumakusog akong tingog karon, no? Kay gibawalan ko ganina sa second nga hospital. And then karon ang third, nigawas ko na, oh, diba? Yes, nigawas pero abriga po ng door, madunggan niya po nila. So, hindi kaya nakakusugan sa akong tingog karon. Pero, available daw ang doktor. Let's do this. Yes. Hindi mo mo video? Ina lang, hi. Hi lang. Alright. So friends, madulong ko guys sana, no? Kay nakoy pangitaon nga tripod para sa camera. Kay hawoy na kayong kapag commute ko. Okay ra ni. Okay ra ang live. Okay na ko. Power. Okay ra kuya? Okay kayo. Di ba? Mo nila yung classic biyahe nga motor sa Pagadian. No? Inalig forma, oh. So, kita ninyo friends. Siya focus, no? Dayon. Guwapo kay Manong, oh. Daan na ta sa Lisano and karon mangita sa mangita tao. Wala ko kamaluasa. Family appliance, no? Gadgets, tato. Alright. Sulod na ko. Bye! Diba? Pasaka ta. Kaya yung himanong naday ta sa yes! Tara ko na mga gadget. I love it. Yan. Siya, kagwapa kay ni ate, oh. Sige.
mangita ta. Sa akong pagsigig panita friends no, nakakita ra gyud ko finally after mga pila na ako katuyok dali sa Gaisano no, pero woo! Yes, dora nagulat na akong inahan sa gawas siguro. Hello! Why? Yes! So, nana ko sa sakyanan and gikuha ko ni mama sa Gaisano. Og yes, I am very good. I'm doing very good right now. I feel so happy kay namay nabantayan. No, medyo parang gula nagaana ang kamera sa kuak, ano? Kay nakapalit na kong stick. Woo! Ay, nakapet na ko. But yes, I am happy right now, no? Kay murag dili nagkaayo lisod kaayo sa akong part kay gamay kay kog kamot na wa. Dali ra taman ug akong kamera ganina kung ako patog gikuan dali ra to. Nya, bugat pa gyud sa gana. So makita tanan mga chin nako, bes. Mga triple chin, multiple chin. Oh. Yes, my day is actually very good so far. Medyo gutom lang siya, no? Kayo marag pirmi man siguro ko gagutomon. Pero yes, pato mi karon sa dili ko sure. Kay wala ko idea asa yung mga on. Basin sa balay kay okay ra sa balay. I love home I love home cooked meals and yes. Woo. Ano na ko? May piano paitan kanay mo? Ano na? Asa? Keyboard. Paitan. Ay, ina mo rin isang dalo. Isa man ang sandalo. Dili si Kuya Kim, Kuya. Ayaw! Ayaw, naikat talaga na ako. Ikat talaga na ako. Kay? Kapoy na. Ay, na-delete. Kapoy ah. O, sama, di ba masulti sa akong pag-vlog ma? Ang buti mo. Hindi ko masuporta na yung mga kaikikan na yung mga binuangan ko. Wala mang guno, minuang daw ko, friends. Oh! Ayaw. Uy, maguba! Kita ka ni Day? Piano, organ, voice. O, dayon. Tapos. Oh, well, what? Karon? Ayaw, lagi ba? Okay, alo. Nabangga. See how clumsy am I? Di bang good. Tara, kain! Good job. May pera ka? Lain bang ka maninood bang kasay? Sige na, tara. Saban ko ni Madam Do. And by Madam, I mean... Oy, manihapon to friends, no? Oh, mani ko sile, patag sile. Now we got the sile na friends. Bay, lami kayo, bay. Bay, dinuguan, bay. Bay, pork chop, bay. Lami kayo, bay. Sili, bay. Yes, wala ko nakapadayon og vlog ganina kay feel kayo abi na og nag-record wala man di ay. So okay, nami karon sa Gaisano. We're just gonna grab some things, you know, mga needs lang and yes. I think ichika sad na ko sa inyo no nganong ang reason sad nganong na ako diri karon sa Pagadian, which is so weird kay from Cagayan ko and I'm gonna see you inside. Yes. Now, nalami sa sulod, as you can see. Hi, vegetables! Hi, Nestle! Sige, iba ka ng friend, di mo ba nga? Iba ka ayo.
But my heart swears by her. Ano siya na kaya ang light na rin? May pang mani. Happy. Shout out kay Rigel. Friend! Press 1. Next. Press 2. Tawag na ko ni mama mo. Olay na ko. Kung may tables, may chairs. Crush. Pwede makamoy nga ani sa ako. Simple ba kayo, crush? Crush ka rin, good crush. Kung inyong relasyon, shaky na kaayo, best gamit mo ani. Super tibay. Sige, enough na sa binuang, no? Mangita na ko o mga ingredients nga pwede na ko gamitin sa pagluto. Veggies. Dito ba sa mga function? What's up? Sugtan ko. I love you, ma. Okay, so nahuman na good me and back na sa car kay Molly na. Till then, I always come back on my own. I never really get until I met you. Sugar! Hi! Hello guys! So, kaabot nami and medyo na drain oaks light no. Kalimot ko og chika tong ingon ko nga i-chika nako. Nalimtan ako og ingon sorry. So karon i-chika siguro nako no. The reason nga nung na ako diri kay unwind lang sa unwind. Or anang kuy gisettle gamay and then unwind and gimingaw sad ko sa akong pamilya. So nagkita mi diri. Pero don't worry, mobalik ko sa Cagayan. I'm gonna end the vlog here and I hope you had fun because I had fun. Though nonsense kaayo siya, no? Pero yes, I had fun sad baya. And yay! If wala pa mo naka-subscribe, please subscribe. The red button red button below. Yes, you can do that and then you can like this video if you want and share it with your friends. This is my first vlog. Wow, I'm so proud of myself. Suggest mo ko sa inyo pang gusto nga mga trip nga buhaton karon, no? Yay! And okay, kana lang sa. That is it for today. This is Munchkin with love. Ingat, guys. God bless.